ta mga turok. Dito ata sa Sea of Clouds. Layuwa po daan ni oy. Ayaw na mo si Yaw-Yaw diya kay abot na tao. Ang gasolina ani ha. Ingon biya katubilan ni mo ni kay kortahan ka. Oh lagi. Tara na. Tara. Biya ira mo motor diya atan kay mato na tara. Tara wala ka na tatong biya gusto. Bugayo po na ning kustan oy. Boy klaro nga kauban bay mamiya. Bahala mo biyaan ta mo na biya sa kuwang motor magbaktas jud mo. Tara. Ayaw sa ito sa ning hulaton ay dalitan. Ala ba? Ako man day busing ani karon. Padili-dili pag yun. Otak ka, ako may busing. Dara akong kwarta o. Nilastik ko magalin eh. Yati, daghan nagkwarta ni Jeeprox oy. Alangan, nakabaligya ako ng motor. Tara na, gaya ninyo eh. Tisay, parking sana ako na eh. Jeeprox, hustan, bunog, magpabukit. Jeeprox, hustan, bunog, magpabukit. Hala Rox, ninduta na diri Rox oy. Oo oy, maalon yun eh. Kwartaan ko, nagoy pang entrance. Rox, mura may nagdaog mo santak imong kwarta. Ala, yun na, guma. Kaya para murag si Chabit Singson, murag kwartaan, tanawon ba? Ah, na-inspire ka ni Chabit Singson. Ay, alangan, tanawa ko kwartao, daghan kayo. Gipigitan og lastik ko. Ikaw may bilinaryo nga walay armored car. Mao galing bantayan ko ninyo no, kay dato biya ko basig tulisan pa lang ta. Ah, sige. Pila man namang oras ani? Jeez ba? Minimum ra ba? Libre yun, bitata mo? Yatiya sa Jinsoy, kursi na lang. Libre man pud nimo. Tara na! Ato, talito na kay mag-order atag pagkaon. Jeeprox! Kustan! Bunog! Jeeprox! Kustan! Bunog! Magpabukit! Wag muna tayong umuwi! Dito muna. Yati, nagkasinabot ang duha bay. Murag yung mga Piet City. Umuwi! Huk, ato tayo to sonan to. Huwag ni klaro si Kustan. Uy, di man mo sabay sa itong trip. Tara, huk ta! Dira, rakatanoy. Kaya magmuni-muni sa mini bundok, dire. Sige, kiat yun. Mga hulog bitaw, tair di mahilot ninyo. Dalaw, kiri tawa. Magkanta na rin. Nindot kayo pamusik ninyo. Nandito ako. Umibig sa'yo. Hoy, amawag niya. Tagaw, juki mo ba? Ay, magsaba kay mabuyagan na ibalite, oh. Ako. Nye, tinuhan mo na sa tigulang na. Bitaw no? Rox, padayon ta. Sige. Kapag magulo ang mundo, ikaw at panginahanap ko. Uy, irihisa gid ninyo oy. Sige mo kanta-kanta ba? Mura mo si Tarzan nga naputlag bagon. Tara ta dito ta sa unahan. Ikaw pare ang hinahanap ko. Tara ka ta sa unahan ta. Tara. Dili gyud kustan yun. Di gyud mo sabay sa trip pa. Sibunog ra jud ako kuyogon ron biadyo ko na kustan ron. Sunod ka pud nimo tan oy. Dira ra ko ibilin ka. Adto na dito ka pag-order dito ko ina na Jeeprox ilista sa kuha. Tara. Yati gini mga bataan eh. Biyaan jud ko. Pero sigdi lang. Daghanon na kong order. Mabusog jud ko. Hurot gyud ang kwarta nimo ron. Impas gitu si Jeeprox ron. Daghanon na kong order. Hurot gyud ang kwarta. Ayo. Mo-order ko koy. Oy, dong. Sa orderon nimo? Kana tanan ko log unsay naka-display dia akong orderon. Pero mura lagi ko ka nagtrabaho diri ko. Naghukas ra ka. Ko may manager diri dong, lisupong manarbaho ko. Ay, ikaw de manager diri di ay. Sige ko, mulingkod sa ako diri. Yatiok, unsa man ning gilaag ni Kustan diri sa tuwa? Mura ni Great Wall of China oh. Bitaw no? Tara tayo sa unahan ta. Jeeprox! Bunog! Wala si Kustan! Jeeprox! Bunog! Wala si... Halawok! Kalapati mo na oh! Unsa man na? Dakpo na to na dili! Ay, dili lang. Bisig mo biyagan ta. Wala ka lang ta Jeeprox. Tara ta! Jeeprox! Bunog! Wala si Kustan! Kapag magulo ang mundo, ikaw at ikaw rakap ko. Yati, unsa kay kaugmaon ako uhog no? Mamaligya si Rugyapong ko og motor ba? Rox, business-minded ika ba? Pero ay lang na makadaot ka na mga awat. Kaya delikado na. Oy! Patay, maubyan akong gibuhat ba? Bantog nakakwarta ko. Imbas yung kuha ni Ron. Hala, ninduta, diri Rox, oy. Unta Rox, makapalit ka ni Rox, kaya business-minded kay ka. Oy! Jeeprox sagot eh! Pero, tok, sinsabik tawag. Ato na rito sa unahan, taga-nindot ka dito. Tara! Jeeprox! Bunog! Lo! Nindutan diri, oy! Refreshing kayo, bay! Wow! Di ko kayang tanggapin na mamawawala ka na sa akin. Grabe, bay, sa totoo lang, naghugot, bay. Nga hindi mawawala sa akin. Ano, manahok pa sa nindot ang lugar. Bitaw po, no? Yati, ninduta diri picture-picture ano kay. Unya ipo sa yilo kitom ba? Siya nga sa momentok no. Ninduto tagay na kamera bay. Lagi yung na, pero kurtahan man ka. Pagpalit lang, cellphone ka. Oy, kaya na ko mo palit eh. Kwartaan ko ko. Kasi ang kulo.
Ay, salamat. Managyod. Yati, gamay ra ba ni kong kwarta ba tag 50? Pagpait lang silpon daw. Yati mo ko nimo eh. Tara atong atuon sa angkol ta kay ato paliton ng cellphone. Tara. Kol. O, yun sa man. Na kay cellphone diha akol. O, na, nga naman. Ako na paliton kol be. Kay kurtahan bi ako. Anak bi ako sa Bitsingson. Ay. Anak lang siya, Bitsingson. Grabe, kurtahan ako ni mo, no? Pero tinuod. Tag 50 malagi na dong. Oh, dala kol. Ayun na sige istorya dia. Patanaw sa ako sa imong cellphone. O pwede ba na? Abiratuhon ra ba yan akong cellphone dong? Okay ra sa'yo mo? Oh, sige kol, dali kol. Dara oh. O, nara. Dili ka magmahayan na. Dili lagi. Gusto kay ko mag-picture ba? Sige, wala bawiyay ha. Hok, tara hok. Mag-picture tayo dito da. Tara. Kasi nakabalo nga, dali ra kita malubat cellphone na to. Dali ra po ma-full storage. Tara. Unay ko picture hok be. Sige, smile. Smile ang bibi na ha. Sige ka na, sige pa, smile yun. Sige, aba tao. Sige, waki. Ana, sige. Tarong nga budok. Pangita ang angle ba? Ang lights. Pangita. Ay, gusto ko, angle na rin. Oh. Yes, smile. Ay ate, yaga man ay mo hawak. Picture ko direct tarong ba oh. Ako na pagbilis. Pero picture sa'yo mo nga dali. Bibi. Kau dito ka pusing. Oh, tama na niyo. Kaya basing mapul storage. Usap ni cellphone ni ang kuloy. Baratuhon ra man kayo. Oh, sige yo. Tama na ni. Tara sa unata kay picture ta dito. Driok. Driya na punta sa bulkan. Picture ko. Sige. Driok, picture ko driya. Patay rog, salubato naman. Ako rin magpicture dili na ka magpicture kay kalubato na sige picture ko. Sige. Selfish kay ka ha. Smile. Rog, kasataw nun na oh. Dili pa na masyatan. Tara to sa busta dito ta magpicture. Driok, picture ko. Sige. Tara na punta sa unanta. Sige. Smile. Dito na punta sa unanta. Tara. Sige, Driok ka na mura kong mangitlog po. Sige, smile yan. Yati, kalibangon mo ko bay. Dalian yun na mo ni ron. Sige, Hok, Driok, picture ko. Tara, Hok, dito ta sa unahan ta. Driok, lasa, Hok, kamot, diri. Yati, ano sa'yo bang kuhaan ni bay? Pusing ka Yati, siya po nakuhaan niyo eh. Ayun, nagreklamo diya. Gikuyog niya tigano kay para tig-picture. Tara, Hok, katong si Kustanta. Tara. Gugaya po ni Angkol, oy. Gutom na kayo ba? Bodong, mo yung ordero. Nanay pan o cake. Yan na po may specialty. Gismail tanan. Impas gitu si Jiprox, bay. Gismail, ilista lang, boss. Jiprox. Sige. Inara kung sa order ha. Sige, Col, salamat. Yati, daghan na, ani, oy. Di man ako ni mahurot, bay. Jiprox! Bunog! Ay, hello! Picture sa ko diri last way, diri. Narok, salubat na. Usap na cellphone ay, bratuhon ra man cellphone ni Angkol. Atuon lang na to si Kustanta, tara. Dugaya nila, oy. Diri ko sa cake maguna, be. Tamisa kayo, bay. Dugaya ni Bunhok o ni Jiprox, oy. Hapit na ako mahurot ang cake, bay. Kato sila naglataga. Jiprox! Bunhok! Alarok, tura si Kustan no. Hello! Tara, Hok. Ay na, nagpansin na, Hok. Mauli na ta. Kayo maragdagan kay order. Wala na ko'y kwarta. Tara. Buguya, gidi mo. Wala na kwarta day. Palik-alik pa ka. Nahurot biya kong kwarta. Kay gipalit na ko, ani. Patay, Rox. Impas si Kustan bay. Tara na, oy. Unsa man, magpabilin ka, dre. Kaya kung magpabilin ka, dre, impas juga. Kayo nagganti kay order si Kustan. Tara na ta. Ay sa Rox, ato masakyan. Wala kay rin si Kustan. Yan na dito ya. Susi, ako ato araton dalaon. Tara. Yati. Asa naman to sila? Hapit naman ako ni mahurot. Wala pa mangyud sila, bay. Dong, bayad mo dong. Ay, unya na, Kul. Wala pa manggod akong busing. Ay, lumang tugtugin na ba? Bayad, bayad. Ay, Yati, wala na malik ang duha, bay. Imo na lang ni Kulo. Ay, sige mo, dali. Susunod ka. Tara, Hok. Laan na to si Kustan. Nganong dagat kay siya og order. Babay ta, dra na kasabag ko ni mga amo. Patay bay, impas si Kustan. Surutan na. Wala dito sa laan eh. Yati, murok sinyo kung gipasagdan dire.